Malingki na po guys sa boy. Ita. Malingki na po guys para sa pamigigil. Nagprutas, kaya pa po pang prutas. Hi guys, majungod to guys. Mga klase ng sa akin guys. Tundan o nakata na sa ngayon. Ang pakwan, di mawala. Orange, apple. Apple ni guys. Ano gyapon kong Yakult guys? Sabi na lang ng Yakult. Hindi man na makadiabetes ang Yakult basta once Usara na sa lang. kadlaw. Dayon singkamas. Og sayote. Kaya nanapog ko yung plano ni sayote. Ahos. O Bombay. Og di mawala ang kamunggay ni Mader. Germen ni kamunggay. Kaya namalit ko kuan guys. Kaagi ko itong lumpia guys ba. Lumpia na gulay na. Gimingaw na ko magbanban ng merkado. A few moments later. Good morning guys. Good morning. Nawala sa itong munting kusina guys. Andang tagparasudan guys. Nagtula ko og kanang manok. Sayote ron sa gulay. Sayote, tanglad. So, loya. Magkrito ko isda. Ang isda guys, so, nagpilit-pilit pa ako magbulat. Ang manok, dara na. Nahumok na, nagkabulag-bulag na. Magkuha na ito guys. Isahog na ito ang lamas. Pitik na pitik-pitik. Itong isa na para ang lamas pa para makawag-lag sa guys pa. Ini isahog ng lamas. Ayan. Luya. Ahos. Ang gisa dahil guys. Luya. So, humot kayo basta gisahon. Basta na ba itong alaga? Pwede na itong gatas. May lono ng manok tayo. Para makuha na. Nanamuday akong alaga dahil. Ikang litin pa dahil. Ang saan tiglan? Gatas. Sino mo gatas? Ito ko gatas. Hi guys, good morning. Nagbag ko na itong mata. Ano ko itong mata? Magdungag kong para ka mama. Para sa kuhan.Ugay, nahumok sa hungis dahil. Waka man magbulag. Hindi pa magkuyog-kuyog. Ay, bulag na di ay. Ay, sana. Mainit na ta. Para balon. Mainit na punta sa talang kuhan guys. Kuto-kuto. Sige lang magpanungkab. Nahanap na sa kayo. Sige na sa ginong-ginit. Alas di sa kli. Ginong-ginit ba Para magagawin kutasa. Bati anong nagagarang kutasa. Hindi magagawin pwede o baliwala unti. Kuyawa. Agang kuto-kuto magagawin. Magiwala. Gabing dako. Kaon ko na. Minom ko na sa gatas. Yan siguro nig madextrosa ning ato ang lawas. Sige lang magpangajog kuan. Kaon. Kaon. Uy. Pero gatas o biskwit pa yung timondes. Di ko mo timuo ka ng naikuan. Kanon. Gusto mo taga-botirik ba? Katawan na ba kong mama? Meron ako nun hang pambeka. Naghiwa lagi kag sayo sana. Sagol na ko sa akong tinula. Tinula lang malakas. Sana pa bugnaw-bugnawon gara pang inita. Magtikaw eh. Hindi magtikaw. Tingnan namin sa manok eh. Magtikaw ba?
Marami lang mas magkakaroon ko. Long egg. Mag-long egg pa ko para kay mama. Mag-long egg. Yung mag-init kay exercise na po. Si mama na mainit na. Mana? Ako itong inom na paggatas. Nalagpil ka na. Ano man day? Nauna na siya. Unang pabukalin. Para kita yung makakain. Maglunging ka ta, maglunging. Ako nagdungag na ko para sa mga kamaman lang eh. Hindi na ako dungano na rice cooker kay saan na. Bugod ko sa yung supit kontador mo. Sirit na magtuloy pang kontador. Isa-isa lang ba? Isa-isa lang kaya may nang kalaban. Ay, ilong mo kayo rin. Minawag nas Mingkoy oh. Good morning Mingkoy. Asa ra mag-imong tiling-tiling. Ngawa naman. Gawa na yung tiling-tiling na to. Hindi naman may bawan nga. Nakakaning deow. Ay, mo mo nag-iampuan na yung kuwan. Ikaw ko na mong inom og init. Unsay purpose na? May inom og Init-init. Di, ikaw kaya ni mo yung nang init. Normal man gay ka. ang purpose na may inom og init. Hindi kaya ni mong inom nga inita. Tanaman ka. Ang kamunggay gamay na kita. Muna yung baka pantipid na kamunggay. Hindi naginok man o kamunggay. Dagsa kapodyot ba? Siyempre, net ba yung kamunggay ron kitang init? Subutan po ng mga kasaling sa gula kamunggay gamay. Mainitan ninyo guys. Inom tagpuan guys. Init. Init na bugnaw. Nakatakigi day. Wa pa kay nagbinatan man. O di na po magbinatan. Hindi ka maminaw na po. Diba? Hindi kay. Focus ang kuhan. Sitwasyon. Uwaw na. Nung maulaw man ka na wa mantika kuha na. Nga pirmi lamang giatiman. Natural. Piling ibati. Trabaho. Alam mag atimanon magani nang may gibati kana pa kay may gibati ay nako yung tawag Ginoo ko Diyos ko. Siyempre. Uwaw ba dyan na nga. Pirmi lamang gihapon ka atiman nun. Bisag baskag na ka. Asawa hindi ka atimanon. Importante nga akong obligasyon na bilang bana. Obligasyon na bilang bana kung sino. Siyempre, kaya naman ang muliho. Hindi abi manaho og kuhan kay simple ra badya to. Naghugas ra plato. Nabigla ra ka Lagi ako mo kay lang ice. Lahi dyan ning daghan na tag-opera kay lustrid na to ang lawas. Telestring. Tawa ka. Lustrid na. Kariya gugsak ganan. Nay mga diferensyon. Dali ra ka dyan malustrid. Nakatawa mo ka na yung style ni mong lustrid eh. Tanawa ko ron lihok ra gamay. Nanay batiin. Mabalik naman na. Pa lang ron kay siyempre kuan pabaya, bago pabaya. Mura na yung baldado. Siyempre, lami man gadyo tong wa pa ka na operahi. Kay mabuhat ni mong tanan ni mong buhaton. Kabaw mo. Bisag may nana na pasalamat yapon mo kay buhi. Yun ang importante. Yung tilawi sa o kay murag tamis mo lang yung paminaw lagi. Nung saan yung babaw eh. Sakto raman. Siyempre, madawon po dagat ang kaugalingan nga. Ingani na ta. Ano ba gunaw niya? Na kay muna yung ng walay kwinta, diba guys? Kamugani. Kamugani, di ka magpa-opera. Supira. Kay ba mo guys, si Junjun guys na nasa dyan mga buko. Kagamay ano ning sis o opera gamay kayo. Gamay ram gigan tanaw mo kayo gamay kayo no nasa dakuan ni guys katong trabaho naman sa una basig nag-operate sa makina din sikto ko daw no. Diyan gamay lagi, diyan. Hindi din na magdako, ang gana man nagdako. Bahala ka sa mga ginabuhi, kadakang ka. Di mo na mudako. Mudako na og mga anak, di mo na mga anak. Ikaw.
Yung problema na po no, na-stress na po. Salan. Nga nagmagaling na ka, kanang magaling. Ang hindi magpatambaw, mingan man kang adadanin mo si muhang kamatay. Mo din na naging problema ni mo. Pwede rin mo guna imong ipa-check up, ipatanaw ni mo sa kung ano pwede ba nag-operahan o kung sa isuda na, may bawan man na nila. Tinganting mo guni, kabilin mo. Problema na pud ka. Ito problema diha. Dahil ka bu. Imo ah. Pwede rin mo guna ni mo ipatanaw, imong kung ano kung sa isuda ng bukol, kaya may bawan man na nilang operahan ba o di. Sus, unya nag mga Gamay ra. napagani kay kuan. Gusto bang sus, no. Musos po siya. Wala tag sus, marap sus. Siyalan ka man. Kabala ka. Ako ni pa tangtang paganahan ako. Kano sa inamura na nakadak ang bula. Nag-ikuan ka na gamay pa. Wala man gud ni siya muna ko. Bay tanawa. Di, Sa una inana ra mo ginasiyaw. Reklamo ba ko? O napansin na nangangaw. Na-stress na mo siya. Bawal gamay stress na po. Hindi mong gud kagu. Uy, ako naghigo, ikaw. Ay, kung ginaghigo ah. Wala mo ganda ko. Mo mangyapon na sa panit, ang nagandagan oh. Kung gihapon si mga tanaw nimo kadi man ikaw mo'y nakapansin. Napansin naman ganing mama. Nakahibaw mo na may mga gagmayng mga bukol-bukol sa inyong lawas. Di na ninyo baliwalaon. Wala dahil mamanggol. Huwag mo kahibaw ka ng Ato lang ikatawa kay Kim mo na mamulima man ka. Problema mo ni siya oy. Nanay mong kaglingaw na pag kunkuan diha. Namblema si Jin sa kung gumayram ka na god. Nasa panit mo na mama magkuyog sa panit guys oh. kapis mama. Hasta si mama ni mo sa manana si musiko. Ila na discover gapon guys. Nangaon mi ba? Na wa man siya muda ko guys, inani ra mangyapon ni siya. Katrabaho ni guys sa una kay magtrabaho na guys, managupirit sa makina nakatukod pirmi sa nailamisa. Undang na daw ko sa pagka-vlog. Undang na daw ko vlog kay paka-uwara. Tiyo bagajug. Tiyo bagajug paka-uwara. Majug nangawat baday danis vlog kay paka-uwara. Grabe naman pagkawang. Grabe di na kumaglag ni oy. Delikado. Ayaw ko na ko. Wala ikaw lang di abi. Ingan bitaw. Ano ikaw man ni natin kaimtang upobrita. At ang i-vlog gatang kaimtang na pagkapobre. Ano gawaw man na. Oy, kaulaw dapat. Di na nga di na tay angay ikawaw gun sa yang kaimtang. At kanang uwaw kanang makadato-dato isa pobreng dako mo nay. May raw. Ang galing ah. Pero kanang ipakita nimo ginuhang tinuod nga kinabuhi. Ug unsa di Kay ka? muhang pagkapobre o unsa di muhang pagkatao. Mao nay dakon sakto nga di angay ikaw uwaw panuhot naman po mga baba. Ay gipanhot. Panuhot. Ate gipanhot. Unsa nga ba na may panhot god? Grabe na mo istorya rin. Nga na mo gud na. Ite gipanhot. Nga na mo gud nang kanang panuto nagbaba nga Takalag ko. magbuwa-buwa ag baba pareha gud nang panuton ka nga masigi ka putut-putut pilan. Pastilan gayod. Limbarok. Pastilan gajud. Ano ikaw man niya tong kaimtang uy. Di man natin ikaw niya tong kaimtang. Proud gadyo ko sa kaimtang karon guys. Kaya sa pobre ni malipadyon sa kanunay. Isip pobre mi guys. Busog pirmi. Guys, mga ata guys. Kabod. Mamaw ta guys. Mamaw na ta. Si Ma, mama. alin na ma. Hindi mong ipakita na ingon na batag naog abak. Morning ya guys. Mamahaw ka guys. Ya ngay ni iatubang ya kung naong kanda ingon pangagpa.
O parang nag-abak. Hindi ko sa kamera. Kaulaw lang na. Undangan ako ng tag-vlog. Sana naman. O paundangan man, mag-vote sila. Sila ba yung sildo? Wala. Paundangan man minimo guys. Marunay mong kalipay. Tamang kinabuhi ng pobre. Tingog ang buti. Marunay mong kalingawan. Lingaw-lingaw na sa kinabuhi. Mintas buhi pa. Ibahog ko ni. May nang bahog. Sumot ng kalata. Mayroon na ta. Dali kiton ron. Kamusta na? Pangam. Sa pagkamuta na, basa! Ay, mapunit na to. Klaro naman doon na. Pagpaktis lagi ka ng kinamot na lugaw ang sadaan ka ng basaan kanon. Yan. Kung ganun lagi ng intik oh, chopstick lay gamit, mga kuan, ganun lagi madalam lagi ng sabaw. Insik nila. man sila. Insik des mga hapon man. Awa, way kutsara, yung ano nila, madalam maging kanon. Ay, klaro naman doon. Bakit yung kinamot? Badyan siguro gila rosa na to kasi nakangisi. I'm sorry ninyo guys. Diin mo undang. I'm sorry ko. Kay, mora ni among sumpay sa mong kinabuhi. Ang lipay-lipay jutay ba? Para malingaw ba? Lipay-lipay jutay. Kaya ay gamay. Lipay-lipay ng dutay. Lipay-lipay mo sila, kagul dako man. Mga unang taning utan guys. Kaan taning kwan. Isda gagagman. Mora Gusto ko mong paopera ni Dr. Bean. din. Ha? Katong among tiyuhin nga doktor. Pwede ra po. May nag-opera ni Manang to? Iyang nga baga. Pwede raman. Bukas yung kasabul mga kabulan.